Na, manimalis kong gimaan na. Na, dagan-dagan ko siya tungaging adlaw na. Gigukon na ko og kawayan. Na, pero manimalis gapon ko oy, na. Pero impas ka sa akong buhaton karon oy. Na, impas kang gimua karon na. Nala ko'y bagong amigo. Tuon din ako si Bulantoy di ay. Mag-practice-practice day kog tira-tira di ay. Kay gipalitan ko ni mama bag-ong pusil. Kabuto-butohon ako be, target-targeton. Na igo ni Ron, kusog kay niya akong pusil. Ala, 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 kusuga oy. Oo, ala, igo oy. Oo. Da, tagak yun. At tira na day nako oy. Pwede na day ko magsundalo kay nakatarget-target naman ko. Uy, Bulantoy! Uy. Na, dako na ni magtiyan oh. Na, hinawayon po kay ning pangagaon na kung sa man kadiri. Na, nakoy sabot nimo ba? Nga unsa man na. Na, sabot na dito. Tara. Sige. Na magsigarilyo sigarilyo dai ko diri bay pagahi kayo ko tan-awon, oh. Na nahulbot. Oh, nanindot kay ni akong pusil kay Victor na yati kay si Tumboy kay gigukod ko kuan kawayan na talawan kaayo. Sukod ba to siya sumbagay na sumbagay miato. Oh, na ninduta sa akong sigiriyo oy. Na musulong nagitog usab lagi si Tumboy ana nabya ko'y bala oh, full tank na niya akong magasin oh. Daghan na kaayo natagak pud yung isa. Na impas gyud to siya musulong oy na likuran ko man gyud to. Na kato wala pa to kapalit og bala oy kay kuan man to, dili man to love sa iyahang mama, di man to palitan og bala kay sige rag panira na musulong pa gyud. Na wala man siya, nagimingan na biya akong gira bay. Na wala man kuilingaw bay. Nawa na ilbungan dobi pati matagakan ko dire. Na magtira-tira na lang ko dire kay wa ko lingaw. Oh, nakusuga sa kumpusil jud oy, na bukol-bukol magyud si Tumboy anig maigo sa iyang agtang. Oh. Oh. Na power kaayo. Full charge pag yun. Kaya na-charge na ako gahapon na oh, ng battery niya. At pistol yun ng pinigan niya. Mapaakan gani ko. Na naalag ng pinig mo dili. Pistol man ni oy. Na lagot kinin mga lampinigan ni oh. Busit kaayo. Na di na lang ko dira oy. Di na lang ko. Nasamo kay mga lampinigan na diri na lang ko oy. Hay, Gima! Hala dito oy. Dahil shot lang eh. Ta. Sige. Gira ba ta? Nakabusit ginin si Tumboy musulong gyud oh. Naimpas kig karon. Manimalos pug ko. Natigakan kayo kagbuha ka. Ta. Ah. Agay nakita na Bulantay respect. At your service, Tomboy! Da, igo oy, dagan-dagan god. Nagod sa Bulantoy da, dagan-dagan lagi sige mo na dako ng ulo.